Mayong adlaw katawhan sa Dios sa diocese sa Osamis. Biba Birhen Sakuta! Biba Birhen Sakuta! Biba Birhen Sakuta! Ato karong gisaulog ang kapistahan sa Birhen Sakuta, ang milagrosa nga Birhen nga ato gayong gisangpit nga Mama Mary Birhen Sakuta. Busa atong hugupan, atong adtuon ang mahal nga Birhen Maria. Siya gapaabot lang kanimo. Iya karong adlaw. Busa hangyuon ko ikaw nga muadto kaniya og muingon, Mama Mary, ang Birhen Sakuta, ako nagapasalamat kanimo. Kanusa ba di ay ang imong katapusan nga pagbisita sa Birhen Sakuta? Kun ikaw iyang dibutos, kun ikaw iya nga anak, makaako kadi ay nga dili mo bisita kaniya? Iya karong adlaw, iya karong kapistahan, busa atong adtuan, ato siyang ingnon, mabuhay og biba Birhen Sakuta, kay siya sa kanunay nagaamping kanato, nagagiya kanato, nagahatag kanato sa lugar aron kita malayo nining gitawag sa COVID-19 nga pandemya, aron dili kita madaot nining maong mga adlaw sa kasubanan tungod sa pandemic nga mitakboy karon sa tibuok kalibutan. Una nga, ikaw miingon nga deboto pero wala ka kabisita, hangyoon ko ikaw nga mohimo sa imong debosyon, sa imong debosyon, sa imong pagkadeboto nga mobisita ikaw sa Birhen Sakuta. Karong adlawa, aduna kitay mga upat kamisa. Una, alasays nga kini pagapanguluhan ni Father Saki Montipalcon o ang mga in charge niini mo ang Don Rosarian. Sa alas 8 imedia usab mao ang concelebrated mass, ang mga ABC o ang Birhen sa Lindugon. Sa alas 4 ang misa paga sa ulogon ni Father Diding Aguilar o ang mga sponsors niini mao ang Kota Marian Servers, ang Legion of Mary o ang Children of Mary. O sa alas 5 sa hapon ang misa pagapanguluhan ni Father Ondo Roma, ang ato nga Kota Shrine Rector, o kini ang mga serve, ang mga sponsors mao ang CWL o ang DMI. Busa muadto kita, muhugop kita kay piyesta karon sa Birhen Sakuta. Sa dili pa di ako mupadayon, ako di ay nga birthday greetings ngadto ni Father Lani Serino. Iya karong birthday, busa ngadto ni Father Lani Serino, happy birthday. Father Lani, salamat sa imong pagkamatinabangon nga rikanako inga manusab sa Archdiocese sa Osamis. Daghan ka kayo ikaw o gitabang, busa ako nagapasalamat gayod kanimo. Hinaot paunta nga ikaw hatagan og mayong panglawas o ang Ginoo sa kanunay magagiya kanimo aron ang imong mga tiil magalakaw padulong sa maayo nga dalan o padulong sa iyang gingharian. Usbon ko usab, ako usab nga greetings nga happy piyesta ngadto sa mga katawhan sa Balyangaw, ngadto kang Father Edgardo Ponce, happy piyesta sa atong mayor dina sa Balyangaw, si Mayor Agni Yap, ug sa tanan nga mga katawhan, mga parokyano sa Our Lady of Mount Carmel dinha sa munisipyo sa Balyangaw. Ninyo nga taga Balyangaw, happy piyesta. Happy piyesta sa Our Lady of Mount Carmel. Ako po nga piyesta greetings sa mga madre nga mga Carmelites din sa Malaubang. Sila usab gasaulog sa piyesta sa Our Lady of Mount Carmel ngadto ni Mother Lorraine, ni Sister Helen, ni Sister Benigna o sa tanan nga mga contemplative sisters dinha sa Malaubang dakbayan sa Osamis. Gasaulog kamo sa inyong kapistahan, sa atong kapistahan sa Our Lady of Mount Carmel, busa akong timbaya o pahalipay sa inyong, sa atong kasaulogan sa piyesta sa Our Lady of Mount Carmel. Sa tanan nga mga contemplative sisters, sa Carmelite sisters, akong pahalipay sa usa ka malipayong piyesta ngadto usab sa dakbaya, ngadto usab sa munisipyo sa Balyangaw. Ako miingon, happy piyesta. Nining adlawa, atong kutloon ang Ebanghelyo sumala ni San Mateo.
Usa na niya kadlaw igpapahulay, naglakaw si Jesus agi sa kaumahan sa trigo. Ang iyang mga tinunan gigutom, busa nangutlo sila mga uhay sa trigo ug nangukit ni ini. Sa pagkakita niini sa mga Pariseo, ningon sila kang Jesus, tanawa ra, supak sa atong balaod, ang imong mga tinunan maghimo ni ini sa adlaw igpapahulay. Si Jesus mitubag, wala ba day kamo makabasa sa gibuhat ni David? Sa diyang gigutom siya, ug ang iyang mga kauban, miadto siya sa balay sa Dios, ug mikaon siya ug ang iyang mga kauban sa pan nga gihalad ngadto sa Dios, bisag supak sa balaod nga mangaon sila ni adtong pan, kay ang mga pari man lamang ang gitugutan sa pagkaon ni ini. O wala ba di ay kamo makabasa sa balaod ni Moises, nga sa matag adlaw igpapahulay ang mga pari sulod sa templo, naglapas man sa balaod sa adlaw igpapahulay, apan wala sila makasala. Sultihan ko kamo, nga dinhi adina ani ay labaw pa kaysa templo. Kung kamo nakasabot pa lamang sa kahulugan nining bahin sa kasulatan nga nagaingon, dili ako gustog mga halad nga mananap, kundili kaluoy. Dili unta ninyo pakasadon ang mga tao nga walay sala. Kay ang anak sa tao, mao ang magbubuot sa angayang buhaton sa adlaw igpapahulay. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mangigsuon, puno gayon sa pagtulunan ng atong ebanghelyo karon. O gisaysay gayon bahin sa kagutom sa mga apostoles. O tungod kay sila gigutoman, nangutlo sila uhay sa trigo, o gila kining gikitkit, ilang giukit, ilang gikaon. Ipasabot niini nga sila gigutom gayon. Pero kinsa man gayon ang maghatag o katagbawan sa atong kagutom, ang ato ragayong Ginoo mao'y makahatag o katagbawan sa atong kagutom. Mauman bitaw nga siya miingon nga ani ay labaw pa sa templo. Ang ipasabot mao nga siya mao ang labaw pa nga gisaulugan sa templo. Mauman bitaw nga siya miingon, dili ako gustog mga halad nga mananap, kundili kaluoy. Kita ba, usakay? Kita, mga legalistic na kaayo. Usakay, kita dili na makaila nga ang ato di ay nga balaod. Gihimo, aron dili kita maulipon sa balaod. Gihimo ang balaod, aron kini atong subayon. Apan kun kini ang balaod, makadaot kanato, importante kaayo nga ato kining tagaag interpretasyon sumala gayon sa gugma o kaluoy, kay mas man gayon dako magyong importansya ang gugma o kaluoy kaysa balaod. Muna nga pananglitan ron, imong anak masakiton, unya adlaw ka ng Domingo, dili ka ba di ay mudala sa imong anak ngadto sa hospital? Unya kung dili ka makasimba, nakadaot ba kini sa imong relasyon ngadto sa Ginoo? Dili man tingali, kay importante kaayo nga imo usa nga hatagan og gugma og kaluoy ang imong anak. Kay mao man kini ang gipangita sa tong Ginoo nga kita mamahimong mahigugmaon og maluloyon sa atong isig katawo. Pero wa magpasabot nga tong gisalikway ang balaod. Tingali inig kaugma, muhimo kita, musimba kita sa Santos nga misa, tungod kay wala man kita makahimo sa adlawng Domingo. Ipasabot ba kini nga pwede diay nga pulihan ang adlawng Domingo kun dunay dako og bugat kaayo nga rason, tungod kay dili ka makahimo niini, tungod kay duna kay between life and death ang imong pagabuhaton, ug tungod ni ana ikaw hatagan tingali og exception, tungod kay ang Ginoo maayo og maluloyon, ang Ginoo puno sa gugma, ang Ginoo puno sa kaluoy. Ang tao manggod, mas grabe manggod kay ang tao kusog man kaayo nga mutan-aw sa balaod, pero kun siya nay mahintungdan, siya mangayo gayon sa kaluoy. Muna nga usahay kita gitawag gayon nga musabot sa atong isig katao. Naay balaod aron ato kini nga sumbanan, pero importante usab nga kita
maka-adjust sa itong kaugalingon aron kita makapabati sa itong isig kataw na siya atong gigugma o atong gikaluyan. Mao kini ang unod sa ato ng ebanghelyo karon nga ang Ginoo maayo og maluluyon o dili nato atagan o kining kinibitawong dili ta makasupak sa balaod kun kini atong gihatagan sa interpretasyon uban sa gugma o kaluoy tungod kay kita nahimo nga pasensyoso o nahimo nga namati o nitanaw sa sitwasyon sa atong isig kataw. Mao kana nga importante gyud kaayo nga kita makahibalo sa sitwasyon sa atong isig kataw. Ug mao gyud kini ang anaa usab sa gibati sa Mahal nga Birhen Maria, ang Birhen Sakuta, ang Our Lady of Mount Carmel. Sa diha nga siya iyang nasinati o iyang naila nga ang iyang igagaw nga si Elizabeth, si Isabel, nagkinahanglan sa iyang kaluoy, siya miadto, mibisita, aron nga muserbisyo ngadto sa tiguang niya nga igagaw. Ipasabot nga, importante yun kaayo nga kita maluoy sa itong isig kataw. Importante yun kaayo nga kita mubati o mutanaw sa sitwasyon sa itong isig kataw. Ang Mahal nga Birhen Maria, ang gisangpit nga Birhen Sakuta, nga ato karong gisaulog ang iyang kapistahan nining adlawng Biyernes, Hulyo 16, siya mao ang inahan nga nagahatag kanato sa pasensya tungod kay siya mamati ug muhatag gayod sa iyang gugmag kaluoy nga ri kanato. Muna nga hugupan nato ang Birhen Sakuta. Mangari kita sa Barangay Triumpo dinhi sa Sakuta Shrine. Mudagkot kitang kandila atong dad-on ng atong mga anak bisan tingali dili sila makaanha sa misa pero bisan kadiyot lang atong dad-on ng atong anak ug ato siyang iwarawara ug atong isayaw ngadto sa Mahal nga Birhen Maria ang Birhen Sakuta atong pangayoon kaniya nga atong anak iyang agakon aron ang iyang mga tiil magalakaw padulong ngadto sa gingharian ug dili siya mutipas tungod kay pinangga ug minahal siya sa atong Mahal nga Birhen Maria, ang Birhen Sakuta. Ang atong ebanghelyo karon nagatudlo gayud kanato nga si Jesus labaw pa sa balaod nga si Jesus ang nga si Jesus labaw pa sa adlaw igpapahulay si Jesus labaw pa sa templo. Ang balaod anaa pero wa magpasabot nga kita mamahimong ulipon sa balaod. Ang importante mao nga ang balaod sumbanan pero wa ni magpasabot nga kini ragayod ang atong buhaton. Musabot kita sa mga gikinahanglan sa atong isig kataw. Ang importante mao nga duna kita'y gugmag kaluoy kay sama nga atong Ginoo miingon, dili ako gustong mga halad nga mananap kundili kaluoy. Importante gud kaayo nga kita mamahimong maluluyon sa mga tao nga nangayo sa kaluoy. Kapila ka ba nakatabang sa imong isig kataw? Sa mga tao nga nagkalisod-lisod, imo bang natabangan? Sa mga tao nga nagkalisod-lisod, miduol kanimo, duna unta kay sarang nga ikapaambit, pero imong gipugngan tungod sa imong kahakog. Wala ka ba makonsensya? Wala ka ba madala nga ikaw mihikaw sa imong kaluoy ngadto kaniya? Piyesta karon sa Mahal nga Birhen Maria, ang Birhen Sakuta, ang Our Lady of Mount Carmel. Siya matinabangon, maluloyon ug mahigugmaon. Hinaut-unta nga kita mohimo sa iyang gibuhat aron kita makapakita nga kita tiunay ug timos nga debotos sa Mahal nga Birhen Maria, ang Birhen Sakuta, ang Our Lady of Mount Carmel. Usbon ko ang atong Ginoo labaw pa sa adlaw igpapahulay, labaw pa siya sa templo. Ang importante mao nga aduna kitay kaluoy nga ikapakita ngadto
sa nagkinahanglan sa kaluoy ang mayong balita na moong pulong ni Jesus, ang ayang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Mulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga, siya mamunga, igsuon, ugma na usab. Ako gyung pasalamat sa tanan nga mga debotos sa Birhen Sakuta, sa tanan nga mialayon, mitabang sa mga kagastuhan, galastuhan dina sa Birhen Sakuta, sa tanan nga mipaambit, ako gyung pasalamat kaninyo sa LGU, sa mga private institutions, sa mga eskwelahan, sa mga mag-uuma og mga mananagat, sa tanan nga mitabang og mihalad ngadto kang ngadto usab sa ato nga mga amigo nga dinha sa Birhen Sakuta, sila si akong greetings ngadto ni Petra Amarilla, ngadto pod ni Vicky Dibongko og ni Engineer Larubis, ni Ma'am Benny Canunyo, ni Elizabeth Fernandez, ni Ma'am ni Manang Sensia Malien, ni Wilimar Lumoya, ni Sister Faye og ni Sister Hazel nga mga madre sa Missionary Sisters of Our Lady of the Triumph of the Cross. Ako pong special mention ni Miss Gina Soperales og ni Ma'am Darcy og sa tanan nga mga miyembro sa choir, sa tanan nga mga miyembro sa Knights of the Altar og sa mga Marian servers, ninyong tanan dili tingali ako makasulti o makamensyon sa inyong mga pangalan, pero ako sayod nga ikaw nakatabang para sa kaayuhan og sa kapistahan sa Birhen Sakuta. Busa ako moingon salamat og ang imong kaayo nakit-an sa mahal nga Birhen Maria, ug siya magapanalangin kanimo. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga isampit sa mga misamisnon nga Birhen Sakuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan sa Mahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Biba Birhen Sakuta! Biba Birhen Sakuta! Biba Birhen Sakuta! Malipayon akong muingon, hugupan nato, muadto kita, ug atong ipakita ang atong timuos ug tiunay nga debosyon, ang putli nato nga intensyon para sa pagpakita sa atong debosyon ngadto sa mahal nga Birhen Maria, ang Birhen Sakuta. Palihog, muadto kita, labi na kun ikaw wala pa makadagkot og kandila, atong ipakita ang ato nga debosyon sa mahal nga Birhen Maria. Walay pobre nga dili makapakita siyang gugma sa mahal nga Birhen Maria. Walay dato nga dili nagkinahanglan sa mga panalangin o pag-ampo sa mahal nga Birhen Maria. Busa, pubrig kabos, muadto kitang muingon, Biba Birhen Maria, ang Birhen Sakuta! Biba Birhen Sakuta! Biba Birhen Sakuta! Malipayong piyesta sa atong tanan, sa atong kasaulugan, sa kapistahan sa Birhen Sakuta. Mabuhay! God bless!